Ayo. Ayo. Wala man siya kay tao. Ayo. Ayo, mangayo ko. Rambutan man. Sulod ba? Oh no! Saging. Saging yun. Oh no! Tumot. Saan may pagkain? Ow! Pait na saging. Eh. Tara. Look. Tong. Lah, sungkit. Uy. Yung saging, magbudbud kamalay ko. Kunya ra ng butong ko eh. Saging sa ko, daw saging. Oh no! A few hours later. Wow! Kuya, dyan mong halog eh. Oh no! Patay, murag mo ko manintag iya. Wow! Ay, kal, may buntag kal. Buntag sir. Ya, musa man tadi ya. Ay, kal ka nang mga yun. Tako gan ba? Daon saging. Kay budbud mong ko. Wow! Kay birthday sa kong mama ugma. Tawag mo sa walay kol kay mga onta dito kol, na lechon dito kol. Sa kung sa imong gusto nga sudan kol, ipakaon ako sa mga kol. Birthday. Wala problema ako na dito. Wow! Ha? Wala problema na. Malakaw na ko sa mong birthday sa mong mama. Kasi sige kol, lakaw ugma. Lakaw jud ugma kol kay lagyan kay kaon nito ugma kol. Sige kol, salamat kol ha. Sige kol. Salamat jud kayo kol. Lakaw na ko kol. Bilis ako, nalang ko. Ano mo to? Oh, pagay pagpananghid. Naa naman. Kol, bilis ako kol. Maglakaw na ako kol. Salamat. Oh no! Kasi maglakaw. Magadagan man to. Ano mo bata?